Bisag kung sa lain na ikahadlukan. Kani, fear to failure. Kanang mahadlok ka nga, masipyat ka. You commit failure, you fail ka sa imong mga gustong naangkon, ang kunon nga, pakyas yun, lisog kayo. Ay sambingay. Si Jose, sa atong ebanghelyo, sinayuran ni Maria. Mao'y gipadamgo sa anghel sa Ginoo nga dili siya angay mahadlok sa pagpangasawa kang Maria kay iyang gisabak lalangman sa Espiritu Santo. Mga igsoon, sa akong personal nga kasinatian, sa wala pa ko misulod sa seminaryo, daghan kayo kong gikahadlukan. Naglibog ko. Point sulod, unsa mo yun akong gusto. Sige, overthink for 8 years. Makaya ba na ako ni seminaryo? 8 years ko din, kadugay ihapon ana, oy. Ay, bisag ka mo, 5 years lang eskwela, dugay ana. 8 years sulod seminaryo. Listen. Number 1, imong kontra. Minaw. Imong kontra. Imong kaogalingon. Kaya nga naman, ganahan ko mula sa gawas kay mingaw na kayo. Dili pwede. Mingaw ko mama. Walay cellphone. Saan man na? Iko nagbahay-mahay. Masiguro ko ane. Listen. Nangaigsoon. Nagsigi kong libog kung sa mga nahimutang una ko kahimutang unsaon man ako ni. Problema, kabalaka, way bayaron sa tuition. Ang libro, baga kayo, baga, dampoog, daghang kay basahon iko. Naunsa naman ni, nagtrabaho naman utang ko. Nga nung magbasa pa man ko, perting daghana ka yung libro, Biblia, bali-bali. Kung ako masayop ani. Ningon ko sa ako ang tabang! Da kamata lagi. Gipukaw ko. Pagingon ako, tabang! Gipukaw ko. Huy, mata! Edam ko na ko sa seminaryo. Lisudas kinabuhi. Igsoon, ikaw, kumusta man? Kumusta mo kinabuhi karon? Doon na ba kay imong version nga gikahadlukan? Ayo sige, ikaw mismo. Naa kay gikahadlukan? Unsa man na siya? Please identify. Unsa imong gikahadlukan? Daghan kay tagkahadlukan mga igsoon. Bisag kun sa lain na ikahadlukan. Kani, fear to failure. Kanang mahadlok ka nga, masipyat ka. You commit failure, you fail ka sa imong mga gustong naangkon, ang kunon nga, pakyas yun, lisog kayo. Daghang klaseng kapakyasan. You have your own. Napa, fear of rejection. Ay, daghang kina ron. Di ka ganahan, ma-rejected ka. Dapat join lang kita sa community. Dapat bisag kita nakagsayop man na iyang gibuhat. Okay lang para join lang. Dili ka rejected within the family. Saman, para paminahon ka kanunay kinahanglan, pauyon jog ka. Kay stricto kay si mama, si papa. Ikado mga igsoon, daghan tag gikahadlukan. Unsaon man ni siya? Sa atong ebanghelyo daghan gikahadlukan si San Jose nahadlok. Why? Because Saint Joseph is a righteous man. Saan na righteous? Pagkabuutan ang plano kasama ni San Jose, lahi sa plano sa Dios. Kabalo ko mo sa nahitabo ka San Jose, nahimo siyang amahan, ama-ama siya sa Ginoo. Unya, siya nalambigit ang Maria o nahimo siyang kabahin sa kasulatan alang sa kaluwasan. So kung wa gani nimo na angkon karon ang imong gipangayo,
God has a plan for you, a better plan for you nga mahimo kang kabahin sa iyang istorya sa kinabuhi. Ayaw ipamugos ang wa hatag sa imuha karon. Mga igsoon, si Papa Francisco doon na siya gisulat sa iyahang The Joy of the Gospel, Amoris Laetitia, Apostolic Exhortation, nga kinahanglan sulod sa pamilya, dunay pagpaminaway. Kinahanglan anaa ang pagsinati sa Dios. Kay ngano, kung ang asawa o ang bana dili magkahiusa, sa may tawag ana mga igsoon, impas. Kung ay managtiayon magkay sinabtanay og magpasayloay, unsa may tawag? Luwas. PM is the key. So na PM pader, pamalandong o mag-istoryahay ta. Kay nganong naaman jud kay problema. Unsay problema sa pamilya, istoryahay. Mao na giingon ni Papa Francisco nga mag-istoryahan na ita. Daay communication and discernment. Piyong-piyong ng mata. DDS, kinsa? Oy, lahi na inyong ginauna ha, dili ko ana. Kinahanglan doon na kay DDS within the family, discernment, dialogue, and silence. Mao ni gibuhat ni Jose ug ni Maria. Ha? Balikon ako, DDS, kinahanglan doon na kay discernment, unsay plano sa Dios kanimo. Mao na mga igsoon, kinahanglan na ataan na. So gawa sa DDS, unsa tong DDS? Balik, discernment, dialogue, dili maglalis, ug silence from the heart. Pareho nilang doon, mga hilumon kaning Maria ug Jose mo na idol kay nato nga sumbanan sulod sa pamilya. Ug dapat gawas na kay DDS, naa sa kay BBM. BBM. BBM dia. Ha, atik-atik si BBM be. Sa miss ko ta ning pagkuan ha, walay no politics color, no color of politics. BBM meaning baruganan. Meaning naa kay buotan. O unsa pa? Maambuon nga disposition. Balik naa kay baruganan diha sa pagtuo. Dili ba mapaling-paling ba? Kung wa gani gituman ang kabubuton nimo, mangluod na dayon kas Ginoo. No. You should stand for your faith in God. Ug mao niya gusto. Kung unahon nimo ang Ginoo, siya'y bahala kanimo. Dili na ka mabalaka, pareharon balaka day ko. Sa una naglibog ko, asa ko daghan kay kalibog. Biyaan ako tanan. Apil siya. So, seminaryo, pare, grasya sa Dios na pare, dili kayo naon sa no. It is a grace. Pero ipahilo na niya. Sulod seminaryo, wa ko'y kwarta, wa ko tanan, pero kabalo mo, gipadala tanang mga kinahanglanon. Pinaagi sa mga tao. Pinaagi ninyo. So you must be an instrument to others. Use it. Kaya I tell you, ni ata diri haron himuong plano sa Dios. Pila na ko ka oras. Hintinan. Katapusan mo na to ha. Naa kay DDS, naa kay BBM. Walay away, magkahiusa. Haron sa Pasko, kitang tanan magmaya. Magsugod sa pamilya, hinumdumi na ha. Igsoon, pag uli sa pamilya, kung naglagot ka sa imong asawa ron or imong bana nga nabilin ikaw ni Simba, wa man ni mata ako nalay ni Simba. Ayo taon awaya. Palanggaa, higugmaa, kay ang Dios walay puas sa pagsabot kanato nga mga makasasalang dagko. Sila mo'y ni-offer sa ilang
kaugalingon. Sila mo ay nagsakripisyo o mihalad para natong tanan. ay isang